Ako istorya ba? Minaw sa nang ikapuyan na mga gusto yung style good or sumuna kay mong batasan ba? Kasi nagtuo ka ba nga dili lang ako naging namain pero makalagot na biya. Yan yung mga style bitaw na madto ko sa barkada, mag-inom suko ka, di ka masugot. Ay kinsa. Ano niyo ba? Ana akong barkada, una na ko na nga ilaw, una kami nag-uban na ikaw. Kami pa ta nagsabay nga dagko na ta. So ayun na yung batasan. Sumo kayang ilad kay kag batasan kay ako lang gina siyang gantuson. Ano niyo ba? Tarong nga yung batasan kay ako'y gapakaon sa imo. Ano imo mga gipamalit, ako'y gapalit ana. Ha? Nanguinta na ka? Muna nga sus sa tinuod lang ba kung nalang ko'y choice. Dili na ko'y undangon na nako ni. Kung Sure ka? bitaw, unsa man, may pamagbulag na lang ta kaysa inana manggaling. Sure man ka ka? Kasama ni mo, uy, dili man ka akong kaistorya, uy, maghimo kog show, puppet show, ga-rehearse ko. So, unsa man gyud, magbulag na lang ta. Kailangan yun magbulag. Ga-rehearse. Kailangan gyud ta magbulag kay pamit kay kag batasan. Hindi mo kumain.